So anyway mga boss, YouTube kami ako ano kay mapesisita nung pasagyan nga darpairan si isa matenggawa kata yung kailan nyo sagyan nga iadar pag yung mga bangsa tanong siya palay na yung mapapano ang mga new kaya mamakang ano auto gila pulong siya naging auto ada kau pare gukiyaw para na di na di kuprasan matang wala ka dito na ba siya kumar kung kau deskel ka sa kapangupar di kong pakupar auto Dileni sagi nga iya pakaton isumpatan sagi nga video amele ke masani wagi yung uto di kapangupar ina ilampaw ya grabe biskuti si kapangupar sa ni gumi ako no mapia de kurun makato kasana de kurun kasa temani na yuto ha nenewan yo hatatanya aduh sini madakala opar ato na pala suswan ali akala pa ni ilampaw bet Cu, ito na po makatutrain Ano, mata, nila niyo na kasi inailang pa, ibit. Grabe din ko, mangupar sa niyo. Ay daw, ano, mata. Ande, tunap siya na. Ande. Ano, student ay. No. Ila, matog siya na. Ano, balbudit Ano, mata. Ande. Ay, nakabapang mo pa rin ako. Ano, mata. Ano, student. Ito na tingin ko dito. Ano, mata. Ay, dawa. Ito na yung karanan niyo. Ano, mata. Sinailang pa, wait. Inumiya ka pepep siya, regya ka pa kamusi sa matinggo ko. Mapasangin ka pang upar sa niyo. Why na kaya? Tunay niya, isa-isa. Dapat na napakabilib ako ron, mga talo. Ha? Sino kong kisukubo? Ano, kaya mau siya niya ako. Tadi muda. Siya nga rin magin ikaw para. Nauna pa ka, sampul ka na. Ha? Tunasakan. Ato na itik niya, pangdaw ako niyo ron. Ato, pangdaw ka kiko. Lagi bu na mga sisyo aya. Boss, mag-practice me ha para ikaw man Ato na iya. Rukaki ko amya. Sumagap man. Aduh. Ay tunad na susuan na kapanay. Oto, sukopra. Ano mata. Ugi bu na mga simple aya. Yung utua tunot. Dia di pero. Yun. Tunot to. Hindi, talang na. No. Aduh. Saya ka po katalikod. Ano ko talikod? Saya. Kalau di bisik. Ya ko kapapi. Ito na iya. Ito na ni hindi pa. Kami ganito ano. Namisukod ko na. Nana to na side view. Oh, di no. Tunan na ka para ano. Ano ba dari? Tunan. Ketunod din sa daan here. Ando saya. Iya. Ketunod sa daan here. It loko may bit ka wala ka diga mata oh. Ano? Di mas tira ko ron na dosa niya sa tiswala. Siguro na yan deki. Waka sa amin sa kubukaw mata ang adiyan na ka. Sapulang ko doon na kamay dra. Anak ko na sapulang mo na kagina naman. Oh, sampuling. Ato no to Kata. na masugod so. Nagrabi siya kini. Ya gagaman at ya kabilib ka niya ni. May sa kubukaw. Di kalmang ka. May sa kubukaw. Kalmang ka. Kata. Ba sara di bani ko na di may kenapa? Kenapa? Iyo. Isa. No. Nah, Kalin ka para. Kalin lagi ya. Boy. Kalin na rin. yung kaliwa ka o kawanan. Kawanan ako. Saya. Susiwa yan, sige ko. Side view. Ayaw di ba? Side pocket. Ha? Kamunta yan. Kila ka di na di ka sumata mga para. Bisa ka pa kaya siya di matao ko. Nari. Bisa ka pa kaya siya di matao. Di ka pa kaya makamong sa mata nyo.
Ni, di aku laku di mata oh. Bit ka wala ka di ko mata oh. Ano, sa nabaka tawa sa matenggo, nabaka tawa sa matenggo. Nabaka tawa sa matenggo. Anda, ano? Kasi yung tamo ka. Hindi na. Mau beri ko na daw. Pila misok ko. Ini. Gimana lagi ini? Sigo puro iyan. Na, makaisap man. Katanya kalau na bersih sa loob ko. Makaisap man. Ano na ilang. Makaisap man. Iya. Ako nakapang para rin mga boss. Lagi deh. Nakailangan lagi ako ni sugatan na kaya nga puro yan. Lagi dito. Ini. Mapasad. Sugar na kaon. Nating lang nga. Ano tingala? Marani ka naman. Mari tama ka. Mago. Gado di mata oh. Di mata oh. Di mata oh. Dedin. Di ka nga di na. Aduh, kenapa ini tagakuan? Mateng yo kata gue. Wah, kamu ya mamanya. Tangan kartu. Ano nga may lay? Idi. Lang naman. An. Kayak mumukil na. Ano? Kaya tingnan ako yung mga bus. Anda. Naku, nasa ka. Ilang tama matin si Inelang. Pag-ating ito, tarusan ka. Di ka maratap. Maratap siya ini gini orang naik. Anda. Ano mata, grabe uti guys. Sana na padiwa. Tunar ko na nakaliwiti. Di na. Aduh, pemakatok. Makasudi na. Grabe. Grabe mata ko tingin bisa ka rumah na yung kapangupar na niyo. Lampawe. Ano mata. Grabe. Hebut mata niya pakabili ba mo? Wah, nung di pa mapatay. Adik, Uncle, kami lagi kyo para na nilono. Uncle, no. Yung ni sabato na pabili. Ay, doon. Ito na siya niram. No, tadi sila ni Manakadu. Matang malaki mga suki. Bita ka. Oto ada kurun ka sa timan eh. Eso tiswal. Yakar gergim sari mga suki. Anto na yung bayadang mo. Saan lagi pala? Niyog. Mata. Nakatagi mga boss gitigiran na kopras yung ito dimbalan na lana. O tapilay ni wagyan na napagarin niyo Mashallah tito niya mo tatay timing So give sa rin mga idolip ka po na sa giyang alan na di tano di pamirito sa mga tamban, piti berangang, kataya. Sana naya po sa ilalong? Wala pa. Mata. Grabe siya kinati kasi malo nga may pakabilib na. Ito, mata. Sabi na malay niya kawiyag. Ito na brrrr. Sana sakyanan? Dili? Kopras na. Abi na kog motor. Kay brrrr. Mau ni si bus na, dagay kwarta. Ikaw di kay ikaw yung nagkumpras. Tagpila ka ng isa kaniyog. Barato? 200 kada libo.
Dili piso? Mau di eh. Samo kay kanang isa ka lubi. Dili ay katong gikuan ba? Ibaligya. Og dala kod 25. Kung 100 pieces na kay kuan 2,500. Ay mahal man sa mo ang niyog. Kanang gamay bito katong 20. Isa? O gamay. Kanang dako kay 25. Oo. O kana mga 25 na sa mo. Sige boss, salamat. Dito na pa na ganyan, mga tuwa nga ini sa kuwan. May kuwan na kaya mape. Tuwa nga din sa bibingga. Ano? Kate aking mga sugya. Yan nga dito na di panguparan. Mapasad na panguparan. Pwede sa umpaman, ha? Na hindi tap man na. Mimulip man ako pras. Ay daw. Ikya mamukungan. Kuwan na gina na. Tuno to. Soro ka. Mga tanga, di tanurong mataw. Kailangan na super mong siya matago na dapat na di din makapamaraktes sa kuwan na. Tuno to. Kapangupasan niyo. Ay singatan yun. Benib sa rin niya kapepe mabuna. Yuta pa kamong siya ina. Trena. Tritist. Para tritistin sa kapangupasan niyo. Nainopan di pagapas. Adi siya kapakayan. Kaya kukuha na kayo mapi.